Maayong adlaw sa tanan. Mga kaigsuonan, duha na lang gyud kagabi nga atong pagtulog ug maabot na ang adlaw sa piniliay. Nakapili na ba kita og kandidato? Kinsa man kaha ang atong pilion? Kanang muhatag kanatog kaharuhay o muhatag kanatog kalisdanan? Siyempre, ang atong tubag, kanagyong muhatag nato og kaharuhay, no? Pag-asenso, paglambo sa atong nasod. Apan angay natong hinumduman, nga nang kanang kalambuan, kaharuhay nga atong gipangandoy, dili ka na moabot, kung dili usab kita andam, mudawat sa kalisdanan. Kung dili kita andam, mo reforma sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon, sa mga sistema sa atong nasod nga mopabor lamang sa pipila ka miyembro sa atong sosyedad. Dili kita magantos, magpadisiplina. No? Ako kining gisgutan mga kaigsuonan kay diha sa Ebanghelyo nga atong nadungog ni aning buntaga, ato ang nasayran, gani ang mga tinun-an ni Hesus nagreklamo kay para kanila ang pagtulunan nga gitudlo sa atong Ginoong Hesus lisod kaayo dawaton. Siyempre ang gisgutan ni ani kanang pagsulti ni Hesus nga dili nato maangkon ang kinabuhing walay katapusan kung dili nato kaunon ang iyang lawas og imnon ang iyahang dugo. Para kanila, lisod kini sabton, lisod kani siya tumanon. No? Pero angay natong hinumduman, nga sa atong pagsunod kang Kristo, gipasidanaan na kita niya daan, nga ang dalan nga atong pagasubayon, usa ka dalan nga sigpit. No? Dili dalan nga lapad. Kay kanang dalan nga lapad, magdala kana kanato ngadto sa kalaglagan. Apan ang dalan nga sigpit, nga atong pagasubayon, no magdisiplina sa atong kinabuhi, magreforma sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, mauman nga magdala kini kanato ngadto sa kalingkawasan. Karon kay nakapili naman kita nga si Jesus, ang ato ang pagasundon, ang iyang pamaagi, ang atong pagasubayon. No? Dili na ba kita moagi kalisdanan? Moagi gayud kita og kalisdanan. Apan kung moagi kita og kalisdanan, ato ba katong sundon kaning mga naisgutan nga mga tinun-an nga mibiya og wala na gayud mo kuyog kaniya. Nganong lisod-lisoron ang kinabuhi. Isara ang kinabuhi, dapat maglingaw-lingaw, maglipay-lipay, no? Nganong maghago-hago. So, ingana ba ang ato ang disposisyon kung kita moagi na og mga kalisdanan sa ato ang kinabuhi, no? Nindot kon sa panahon sa kalisdanan mga kaigsuonan naa ang pag-recognize, no? Lord, naglisod ko, no? Pero dili lang tamo reklamo, no? Dili lang sad tamo bagulbol, no? Mupadayag kita ngadto sa Dios nga kita naglisod sa pagtuman sa iyahang mga kasuguan. Human nato ang kunon, ang ato ang kalisdanan nga nagian na ay pagpangayo sa iyahang panabang. Kay matud pa sa atong Ginoong Hesus, tinuod lisod. Kay ang naghatag daw kinabuhi, mauman ang Espiritu, dili kini mahimo sa tao. Sa ato lamang kaugalingong pagpaningkamot, dili nato matuman ang mga pagtulunan sa atong Ginoong Hesus, lakip na ang iyahang mga kasuguan. Mauman nga nagkinahanglan kita sa iyahang grasya o panabang. Mao gani nga gisultihan ko kamo nga walay makaari kanako gawas kon itugot kini sa amahan. Ang ato diaeng pagkamalahutayon sa pagsunod kang Kristo usa diay kini kagasa. Gasa nga ihatag sa kabalo
nga moangkon sa iyahang kakulangon og mangayo og grasya og panabang sa atong Ginoong Hesus. Og ang labing importante mga kaigsuonan nga angay natong sundon nga panig-ingnan kining giingon ni Simon Pedro sa katapusang bahin sa Ebanghelyo. Kay gipangutan naman siya ni Hesus, Pedro, ikaw, no, biya pug kanako. Niingon si Pedro, Ginoo, kinsa may among kapaingnan. Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Kana bang mutahan na kita sa atong kaugalingon. No? Itugyan na nato ang atong kinabuhi ngadto kaniya. Kay nasayod man kita na kun mobiya kita sa ato ang Ginoong Hesus, ang kinabuhi nga atong pagapuy-an walay kalipay. No? Kinabuhi nga layo kaniya walay pulos. Nga ang kinabuhi nga dili nagasubay sa iyahang pagtulunan, dili kini magmabungahon. Diha sa unang pagbasa, atong nasayran pinaagi no, sa testimonya ni San Lucas, kay si San Lucas naman ang nagsulat sa libro, sa mga buhat sa mga apostoles, wala gyud nasayop si Pedro sa iyahang pagtugyan sa iyang kinabuhi ngadto sa atong Ginoong Hesus. Kaysa dihang iyan nang gimantala ang maayong balita, bisan tuod, no, daghang kaayong mga kalisdanan, pero wala gyud nagkulang ang grasya, ang panalangin, ang panabang sa atong Ginoong Hesus. Gani ang mga tao nga iyang gikahinagbo diha sa iyang pagmisyon, nabulahan man. Sama ni Eneas, nung usa ka bakol, apan nakalakaw. Si Dorcas, namatay, apan nabanhaw. No? Ang atong pagkatawhanon, puno og limitasyon. No? Pwede nga naay makapugong kanato, nga dili kita makalakaw, makaabante, ngadto sa kaharuhay nga atong gipangandoy. Posible nga ang atong paglaom, diya sa atong dughan mamatay. Makaingon ta, wa naman sigoy paglaom ning ato ang nasod. Ingon ani naman lang ta permanente, pero naay pagkabanhaw, no? Naay bag-ong kinabuhi nga pwede ikahatag gayud ang atong Ginoong Hesus sa mga tao nga una, moangkon sa iyang limitasyon, kalisdanan nga nagian, mapaubsanon nga mangayo sa iyahang panabang ug mutugyan sa iyang kinabuhi ngadto kang Hesus. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo mupuyo na sa atong kasing-kasing ug sa kasing-kasing sa tanan. Amen.